Nanang, rumwara kong. Mapan ka kadimanan ag singir iti pautang mo anak ko. O nanang, sa paag ti mapanagsinger, tapno sa anak ama maluman. Ala nga road, kitaam da kita masingir mo a kwarta tapno saan mo amaragrag. Way, nanang. Nakasingir kan sa mananak, anakan. Napuskol man ngaminin ti belt bag mo kahit. Adamot basay tangkay. Nan, nayunak man nga rod tay utang ko ken ka kaanakan. Agbayad ka pa'y mutanggal. Di ka pa'y nakabaybayad apulos. Di ka pa'y nagtinlag oray sa nga ribula ko ma. Agbayad akto no maalak di inabak ko. Adda inabak ko iti lutaw, ngamjak pa'y naala. Agtala kay man angkay. Mangbulataw kay man ako nakaw. Saan man? Adda talaga inabak ko. Balor ti 30,000 pesos na jay. Basit lang, tadyak na tumpungan amin a numero. Kano nga rung agbayan kayaw? Kat intong maalak ka. Nan, potangan nak, takasapulak ti kwarta ka anakan. Mano ay angkay? Uray 5,000 numabalain. 2,000 lang Tadi kay mo't makabaybayad angkay. Malakaro, 2,000 latan. Barang makabayad akong iti mabiit. Numaalak dyan na pangabakak. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. No saan makabayad, di ka itid nga itid iti kwarta anak ko. Amangan numalugi ka. Yak mo't mapaggadgadan na angkal no Tagpilit mo't ngamin nanang. Kat oray agpilit isuntumot la pagbisbisyo na dagiti utangan na kan ka. Ha? Kastaya? Kunak man no nagbalbaliw na angkal Sibyaw. Kastamot ti amok iday. Ngam sinublian na manan dagiti bisyo na. Babae kan sugal. Nagloko mo ng kulang. Pilitak sa nga rod asingiran no kastagayam. Sayang jay impautang mo no di mo masingir. Sapay nagdakkel agatad. Nga rod nanang. Iso ti kadakkelan iti utang. Di pa'y nakabayad apulos. Uray 5 gasol la ko maahulog na. Awan nanang. Naggasat na talaga jay ka nakakanya ipag. Nakaurnong idi nagtrabaho ija brown. Kat agpapautang itan. Oray sa arin ngagtrabaho. Tadjay lagsingir ter aramidan nan. Nga maluglugi nga road, tadamot dagitay saan nga agbaybayad. Ne. Pangpangagan naksamat ipag. Kat numapasagidan ka kat mapaiswan ka bayaw Sibyo. Si kakanungamin kat ti kadakkelan iti utang. Di kamot kanu nakabaybayad apulos. Adda ngamin paggastusa kita. Iso nga on pailat maibayad ko. Naimbag tulan umaalak te inabak ko. Kasta ka na yun ti ibagbagam. Ngam awan samot inabak mo. Kun kunam laeng, tapno pautangan na kamanin di anak ko. San mo't si kakit di mo't ipag. Mga sawak ngaminan iti mabiit. Kat isutiur urnungak. Sino mo't nga iti asawaan? Kat ay nubya kamistisa napintas dayjay. Agur urnungak nga road. Tapno daw sarik amang ikasargan ko na. Naimbag man, taadda pa'y lanangayat ken kasibyo. Kat siyempre uray la kaya kon. Napigsapay la ti karismak ipag. Kunamsa. Welcome to Jenna Almoida Drama. Dito iti lugar may Isabel, probinsya. Ngam adok ti babalay, patad pay. Sa dino ngay abanda dito'y tayan ti dagam. Manipod dito ayan ti balay. Aging gayay poon ti dakkelamangga. Ha? Mabalin mo'ten, ha? Apay di mo ilakaw. Ay, saan tasayang. Naimbag tula atawidan tagbaling nga anak ta. Ha? Makaanak tapay nga ta, ha? Kat siyempre ubing ka pay mo't. Kan naparagsitak pay, nga uray lakaya kon. Ag naudak nga roden adito'y balay mo. Masatuta kon nga agawin. Kat talaga matakas ta ti plano ta saan? Agdanatan kas agasawa. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nakita mo'n tay nubya ni uncle mo, anak ko. Nubya? Adaya nubya na? At damot. Insangpet na nga roden ije balay na. Anya? Taga ano ngay? Diyak mo Napintas mo't a babae. Kan kaububingan na. Nay,
Naimbag man ta da na ngayat kina Uncle ana pintas kan ubeng. Un nga rod, ngam amangan no binulbulatsing na laday jay. Iso asimurot kan kwa na. Amumatan ti style ni uncle mo, bulilikong. Kasta ti talent na, timang bulilikong itipada na atao. Inlaktuman singiran ng madamdaman nanang. Tapambarak amang kita iti bagbagayo anubya na. Naimbag man ta nakapasyar ka kanakan. Ayun gayam, iso ni Isabel, nobyak. At damagay man nobya yung Uncle. Nagpintas pa eh. Siyempre guwapo akmat nga uray lakaya kon. Ay, Isabel, honey, iso ni Delio, kanaka. Hello, Delio. Hello, mag antay. Antay ko ta Uncle ko mat tinobyaw. Wan, rumbang lang nga awagam iti ante ni Isabel. Tay kasarkon, no makaurno nga. Aywan Uncle. Umayak man nagsingir. Uray agdown ka kuma iti sangaribaw. Ta uray inton umay alawas man ang tinaduma. Ay na, unay kandelyo. Iranranam mo ti umayag sing-singir kat adda to'y nobyak. Kasapulak namin ti kwarta Uncle. Iso nga agdown ka kuma. Uray sangaribo laang. Awan pa'y kwartak delyo. Agbayad akto ka di no adda kwartak. Kaano ngay Uncle? Inton adda Sakto ti umay balayo no adda kwartak. Ala, agawid kan delyo. Welcome to Jenna Almoida Drama. Nagadumot gayam ti utang mo, Sebio. Nagkitak di notebook alistaan di ka anak kami tay. Bay-bay aman day ta utang. Tikid di maipapan ka data ti pagsaritaan ta. Saan ada kita utang? Pasig samot nga utang dagiti ginasgastos tay ti kalabas. Pudno ka ding agpenpensyon ka wano saan? Kat agpinpinsyonak mo't talaga. Agur-urno nga ngamin iti pagkasarta. Iso medyo nakautang Kat ayan nga ro ti urnong mo. Kat nakadulin Adda iti bangko. Kitaak man nga ro ti bank book mo wano ATM card mo. Adda iti wallet ko, nakadulin. Kitaak man. Wan, madamdaman ton. Ala, umay kakit di ta mapantagin dayon iti likod. Napariir ijay ka. Si kagayam ti ibagbaga ni Sebio Anubia na balasang ka. Wana na. Da kayo? Asino kayo? Ipagnak ni Sebio. Kabsat na day dinatayon nga asawa. Kasta ka di? Nana, adaman damagak kada kayo. Agpaysuaya nga agpenpensyon ni Sebio. Nasurok ka no 20,000 pesos ti pensyon na iti binulan. Ay, iso at ipagdamagam iti day tabalasang ko. Hay, di namat nga ron ibagat agpayso. Las tugan nak sa day dya Sebio. Hay, kamamok lang amin nga adugayam ti utang na. Ay, agpenpensyon mo't ngamtay pensyon ti senior citizen ti pinpensyonan na. Anya? Wah, nagloko mo't ni dya Sebion? Di kayo madanagan nana Diya kay bagbaga kayo tinakamwak. Tapno saan na kayo aguraan. Uray maamuan na tagpay sumot ti ibagbagak. Malaksid ano inuulbod ngam saan mo nga road. Ay, kunak nga rod amang ilako kumaiti daga na tapagbayad na iti utang na. Daga? Anyat ilako na nga kat nabayagan nga inlako na jay daga na ditoy. Anya? Kat, to'y nagtuunan ti balay na saan na ako kwa? Ay na, dagami daytoy. Nakipakpakaasi nga agipatakder iti balay na ditoy. Iso a pinagbigyan me. Taawan ka nga rod sabsabalay. Aniya? Ulbod ka alaklakayan. Ne, apay kasta ti bagbagam kanyak sa bel. Kunam, nasuro ka 20,000 pesos ti pensyon mo. Ngam saan matgayam? Kunam, dagam ti nagtuunan ti balay mo. Ngam saan matgayam? Ulbod ka. Nakamom iti day tayo. Hay! Saan na masapula mamwam? Ulbod ka laklakayan. Bayadam, ti panagulbod mo kanya. Ay, pasensya kan sa bel. Sorry no nagulbudak. Ngam bumawi akang ka. Ay!
Basta bayadam ti panangulbod mo kanyak. Pumanawak mitlangan dito na mabayadan na kon. Ha? Apay kay apanawan nak. Naupayakan kan, Sibyo. Ulbod alaklakayan. Bulilikong. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Adyat gagaram, Delio. Umayak man na nagsinger angkal. At damo siguro maihulog yawn. Hay, awan pa'y akanakan. No kayat mo, ipadawat kung tinubyakin ka. Basta jak agbayad iti utang kon. Anya? Ha? Tila ibagbagayo mo angkal. Napintas ni Sabil, kububingan na pa'y. Apay, nagsina kayo na ya. Saan pa'y? Nung kanayon mutlat pa nag-aapamin. Iso nga ipadawat kung ka. Basta di naksingiranan. Ha? Wen, kunamon atayawid mo. Delio, intimplahan kay ti kapim. At tuyo, Ha? Oh, makitam. Asikaswan na ka pa yan. Ala, panawan kayon. Tarumwarak pa'y. At napapanak. Angkal, tayo hulog yun nga eh. Ay na, awan pa'y nga ron kwartak. Sige, isirayon tuntoy balay nurumwar kayo. Ha? Napanin? ala, igo pumunti kapim, Delio. Napuskol man ang data belt bag mo. Siguro, kwarta ti kargana. Ha? Ay, kwa. Ay, kagap-gapok kami ni Hilay. Napanak nagsingir iti pautang ko. Ay, sana all may pautang. Amom, sinina ako ni uncle mo. Ngamin, ha? Linuko nak, inulbudan nak. Isa panawa ko ni ti mabiit. Papapanawan nak nga rudan dito'y balay na. Ngamawan papanak. Delio, mabalinti umay makiturog ije balayo. Ha? Ay, kwa. Uray, duwala ang nga rabi Ay, tsakayat dito'y. Naangdod dada dito'y. Nagsina kami kini uncle mo. Ang mga nagkinabil kami no, agapa kami. Isa pumanawakon. Makiturog ak man ije balayo, please. 2 nights only. Ha? Ay, ala. Sa anak mo't anapaidam ka. Umay kalata saben. Jak mo't malapdan tirik na akong nga gayat kin kasaben. Nagpintas ka ngamin. Ay, ket pagyamanak ano kayat nak. No siya, damo pa'y lapan nakikita kan ka, agkursonada akan kan. Ha? Ano kasta? Kayat nakmay? Kayat kalaunay, Delio. Apay, anya ti kayat asawan da ito'y Delio. Apay nga insangpet mo dito'y balay da jay asabail. Kat asawa ni uncle mo da jay. Saan na nga asawa, ta saan namot nga inkasar, nanang? Kat, anya ita. Nagsinadan. Kan okay lang mo't kin uncle, iso nga inaram kon an Isabel. Dinurugan nakpay nga rod ang mga aram kin kwa na. Anya, ay nagalas kat ti kasta nga istalyon. Kas kala maibusan iti babae. Ex ni uncle mo, arma. Nanang, adda ditaan. Agin inayat kamin kin Isabel. Da kami, ti para iti tunggal maysa. Ay, anyalat sa wundag iti taon nga eh. Apay ngamin, aya adag ita at tao ti pagproblemahan nyo. Bayaan nyo, ano anyat kaya da asawan? Awan bibiyang ko. Ay, jakam mo kada kayo. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Anya ba't ti kastang aramida mon sibiyaw? Apay adinurugam jay kaanakam amangaram ijay ex mo. No di mon kayat jay nubyam, saan man atila durdurugam amangaram? Kahit, apay, basol ko nga rod. Addan na kam di anak mo ipag. At damot king kuanan no padurugan wano saan. Saan mo nga ubeng? Masurunak. Sana balay, ta-ex kumutan ni Isabel. Nagsina kami. No adda saan anasaya at amapasamak, basol mo sibiyaw. Ne, apay asak ti pabasulam ngay. Di anak mo At damot na kam nan. Awan bibiyang kuditan. Ta-ex kon day di babae. Mangkita kalaangan iti sabaling nga armam, Delio. Sinaamon day di asabel. Adayo tirik nakken ko ana. No da kayo Ngumsyak. Asidag tirik nakken kwa na. Tay ayat agkit nga raw. Maibusan kan aya iti babae, Delio.
Nagadumot ti mabalin mo nga armen, ngam apay aday jaypay. Ni Isabel nga ro, te etak nanang. Apay di kay makawaawat aya. Ha? Da kayo aya ngamin ti mga sawak, siyakmait. Baybay andak ka di iti kayat kong aramidag. Amok tar aramidag nanang. Didak isuro. Ay, katala makaamu ka nga raw, Delio. O sige nga Rod, bye. Sino man nandiyan kinasarita mo ti cellphone mo, Delio? Babae manen? Babae asasawa mo't Isabel. Adaya babae kat awan mo. Ado! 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 Ado ti textmate mo. Makitak lang dagitak ko na. Ibusak ti buok da. San man atila at atapay. Customer ko dagijay. Amom mo't nagpapautang ti trabaho. Siyempre, masapol nga awagak ida. Ta ipalagip ko dagiti utang da. No kaano ti panagbayad da. Wagas mo kit diday ta. Tapno maka-chicks ka. Inkakit aggaon no nakaluto kan, mangantan. Ay! Saan ako na mabisin? Napukawan ti ganas ko amangan. Sikalat manganan. Babairo! This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Ne, aldaw maggaya man. Ay na, bigat man eh. Ayan tayo cellphone ko. Anyat oras nga tan. Ne, awan mo dito iti cellphone ko. Dito yung matisigot a pangikikak sakbay a maturugak. Sabel! Sabel! Ayan mo! Sabel! Apay aya! Umay kakit din tagar mo sartan! Nakaluto akon! Nakita mo tayo cellphone ko? Saan mo? Nangikamaya? Kaya iti sigot a pangikabkabilak ah. Awan mo tayo. Ang mga no nalipatam. Na-misplace mo siguro. Imposible ah. Ijay mo talat nang ikabilak idirabi ay. Inalam sa amoy. Itan niya aga pungala katadamat cellphone ko. Pagkan ano kumada cellphone mo? Ay, aburido ak no kastilang. Apay nga aburido ka? Di mo mawagan na kiti textmate mo? Text me ta sasawam mo. Dagitay nga rod customer ko dagijay. Kasano upay makabayad da ngay naawa ng kontak ko kadakwada. Mga takit din! Sa pulam to no madamdam ma. Ta ang mga no natin naglaang wano nalipatam tinangi kabilam. Ne. Ay, Ayan diyagun una cellphone. sino man nandito umawawag, Delio? Kunak to pay kat ngadakin ka ti cellphone ko. Yag mo na ita. Amangan mo customer da ita. Ay, saan? Jak ito dayto eh. Masapo na gamak ti cellphone mo. Tapno saan ka maka-chicks? Anya. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Nanang, nakita yun Isabel. Nay, awan mahit, apay aya. Pimanaw samot ng tilo ko. Awanin dagiti kawas na di kabinet. Bayam, ano pimanawan? Nasayaat mo ta? Sana babalin? Taigam na ti cellphone ko nanang. Adda amin ije ti kontak ko kadagiti customer ko. Anya, kat jay notebook alistaam ngay, adda? Adda ngam nakita na ti linaon di listaak. Anya, ay nagloko day jayan. Manibrong samot day di ababae. Awagam di cellphone mo. Imayak nena, tanay. Napukaw ti cellphone ko. Iso adi kay makontak. Ha? Ala, kat no insend kon jay utang ko kan ka. In full ko pa yan. Anya? Nang isendam ngay? Kat nag-text ka mat. In forward mo jay number apang isenda. Anya? Allah, saan asyak day dyan nena? Diyan ang takaw iti cellphone ko day jay. Anya, ay pasensya kan Jak mat amo anapukaw ti cellphone mo. Dinak mat pinakaamuan adagos. Awanin naibayad kon. Ada screenshot ko iti resibo, Delio. Mangilawlawan kayo, angkay? Ha? Ne, apa yan? Agtatakaw mo gayam na dyan, Sabel. Intaray na ti cellphone ko. Kit siningir na amin na napautang ko. Anya? Ne, anyat amok di tangay kat nag-break kamin anabayag. Wala, ngam inreto yung anyak. Ha? Ay na,
Kanakan, adan na mo. Adamot kin kan ano tutupam mo no saan? Abay, no kunak akanam timukat mo, kanam? Awanan na, Uncle. Nakimusan, lagi ti pautang ka. Da kayong tumat. Durog kayo ngamin. Awan mo't siguro ti makunam kanya kanak ko. Tabi nagbagaan ka mo't. Namin ano nga inupay ka. Ngam pasaray ungtan nak pay ide. Apaan nak, bugkawan nak. Pasensya kayo, nanang. Pakawanan dak. Nakulapan ti panunot ko. Gapu iti kinapintas da dya babae. Nadlaw ko nga minen, ididamo pa'y laeng. Nga adda sa bali nga ugali day di babae. Iso nga adayo tiriknakken kwa na. Sayang dya kwartak, nanang. Ala, sapay kumatamakembagan day di babae. Saan abali ta na ipablatter mo meten? Una nang, matiliw ko man. Tapno awanin ti sabali ang mabiktima na. Manang Biyanan! Dalisay, may bibili ng tinapay. Ay, sus. Sapa hindi pa ako tapos magmasa ng tinapay dito, sir. Bakit? Kailan ba babalik si Lenny na kasama mo? Ha? Ay, bakit, sir? Hindi niya sinabi na hindi na siya babalik? Ha? Ay, wala naman siyang sinabi. Ang sinabi niya sa akin, magbabakasyon lang ng ilang araw. Ay, bakit ngayon na hindi niya sinabi? Nagloko naman yun na Lenny ngay. Para na rin naglibas ang arod kung ganon, sir. Sige, asikasuhin mo yung mga customer. At tatawagan ko nga si Lenny. Oo, sir. Paano nga, sir? Natawagan niyo si Lenny? Oo, pero hindi na talaga makakabalik. Mag-aasawa na. Oo, sir. Ganyan din ang sinabi niya sa akin noon. Ay, sige. Maghahanap ako na makakasama mo dito sa bakery. Paspasak tag karae, tag subliak nga dagos di tabekere. Tabaka da gumatang. Nainbag ata, sidaglaang dito'y balay ti amok ti bakery na. Mabalin ko ataray-tarayan ti mapan di tabekere. Nay, sino nga datag tuk-tuk-tuk iti gate? Adama, doorbell kat di na usaran. Ay, wow! Sandali lang! Ano yon, sir? May doorbell naman dyan, sir. Ay, sorry ma'am. Hindi ko kasi nakita. Bakit? Anong kailangan mo? Ikaw ba ang may bahay dito? Dito kasi na-address yung binigay nila na nangangailangan ng trabahador daw sa bakery. Ay, oo. Bahay ng amo ko ito. Mag-a-apply sana ako. Ako pala si Ferday. Ulaw ang apelyido ko. Ferdi Ulaw ang full name ko. Ah? Perde ulo? Oo ma'am. Ay, sandali. At tatawagin ko si sir. Tatrabahador lang din ako dito. Pero, Ilocano ka, ano? Ay hindi. Pinapakinggan mo naman na Tagalog ako. Bakit mo sinasabi na Ilocano ako? Hindi ah. Ah? Madlaw naman sa pananalita mo na Ilocano ka? Ay hindi. Tagalog nga ako. Puro ako na Tagalog. Taga dito ako sa Manila. Ha? Sige na ating. Pakisabi mo nga, mag-a-apply ako. Sige, maghintay ka nga raw dyan. Ay, naglukon day ta lalaki. Madlaw mat itilangakan pa nagsasauna apadak nga Ilocano. Ilibak na kit din. Puro ka no Tagalog. Bagbagay na dyan imbaga na anagan na. Perdi ulo. Naperdi sa mati ulo day tatao. O ano, kontento ka sa iyong sahod, Perdi? Ay, oo sir. May bonus naman siguro sa December, ano sir? Oo, hindi pwedeng mawala, Perdi. Istayin kayo ni Dalisa dito sa bahay. Lahat ng kailangan nyo, libre lahat. Kung sakaling magkakasakit kayo, ako ang bahala sa mga gamot nyo. Ay, salamat sir. Oo, sige, at may pupuntahan pa ako, Perdi. Dalisay, ikaw nang bahala kay Perdi, okay? Ituro mo ang gagawin niya. Ay sus. Nay, hindi ganyan ang magmasa per day. Ay na, kundi apply ka dito'y bakery nga di mo gayam amot agmasa ti tinapay. Siyempre, baguhan nga rin ako.
ganito ang magmasa. Tignan mo ako. Ganyan. Ang galing mo naman, Dalisay. Ang lalaki kasi ng muscle mo. Kaya syempre, kamay nang nagagat ito niya. Sika, sarot ka siguro niya. Ha? Anong sinasabi mo? Hindi ko maintindihan. Ay, agtal na ka man. Madlaw una nga Ilocano ka. Agin ka man. Hindi ko nga maintindihan ang sinasabi mo. Tagalog nga rin ako. Agtal na ka man. Ang sabi ko, kamay ng masipag ang kamay ko, malalaki ang muscle. Ikaw siguro tamad ka, no? Kasi wala kang muscle. Maliit ang braso mo. Kasing liit lang ng tangan ko yung takyag mo. Ang kutong-kutong mo. Grabe ka naman. Kahit payat ako, kaya kong lumaban. Wala May pulasit ka kung may kalaban ka. Baka sumugsugod ka pa ilang idya kalaban mo, kasumiyag ka ni tinakaro abutang mau. Ay, hindi Basta may armas ako, hindi ako takaw, Dalisay. Tignan mo. Armas mo lang pala ang pagkarkarit mo Awan kung mano-mano, wala kang laban. Sobra ka naman, Dalisay. Ay, totoo naman Mala, ikaw na ang maglako doon. Ako na dyan, mag-practice ka muna. Punta ka na doon. Kumain ka ng maraming puding doon para tumaba ka. Hello, Nalen. Hello, Dalisay. Rumwarta ita ta day off ta. Ay, sige. Nga magdigusak pa ya. Naladawak kami na nagreeng. O sige, Dalisay. Take your time. Sige, urayon na karod niya. Wun. Sige, bye. Bye, Nalen. Saan ka na naman pupunta kay Dalisay? Magpapasyal kami ng friend ko. Pwede ba akong sumama? Ay, hindi. Baka sabihin pa nila na boyfriend kita. Gwapo naman ako Feeling mo lang yan Naboboring kasi ako dito pag di-off natin. Isama mo naman ako Jack nga rod kayat. Apay ayada gulit ka. Ikagpasyar nga siksi ka Wala nga rin akong kasama. Apay, masapol nga dakadwam. Baka hold upin ako. Kasla magkano nga ro ti kwartam hold up kanyam. Di ka man nagtaga-tagalog, tamok matla nga Ilocano ka. Bakit mo ipinipilit? Ayan na Ilocano ako. Taga Manila nga ako. Tagalog ako. Timang ka, day taayog mo nga Ilocano. Apay ayang amin nga ilibak-libak mo. Durabak man datarupam. Kaya't mo ti madurab. Ay, hindi Makita? Dinawatam ti Ilocano. Nakakaintindi ako ng kontimot Hagtal na ka. Feeling Manila boy kamot nga. Madlaw pa di takudil mo, taga-away ka. Bakit na naman ang kutil ka? Awan, basta, madlaw unay nga Ilocano ka. Masursurunak tayo libak mo nga Ilocano ka. Kat pirmi matamad madlaw. May kakaman dito na magnakman. Agrub-rubwatak ka. Sasama na ako Hindi nga pwede. Hindi ka makaaw-awat Kat, kumusta ti trabaho mo, friend? Mayat-mayat, nasingpet mo ti amok. Sika ngay. Ada nga ron pa karwan jay bus ko iti grocery. No dakkel ti kita, nasingpat. Ngam na ba si ti customer, nakaungungot. Da kami a sales lady na ti pagtripan na. Anya? Ay, grabe matikas na nga amo. Agam, adusam basta itad na ti usto asweldom. Kan, saan nakasipsipatan, huno dandanugan. Saan matkit di nga agkabil Jay lang iwat na ti makarengreng no maminsan. Mabuti na sundan kita, Dalisay. Ha? Ni, ada magkayam katuang Dalisay. Asino day ta? Nobyo? Saan? Saglit lang At mag-order ako ng kakainin ko din waiter! Mag-order nga ako. Nagloko day tataon. Si Murot Kid din. Asino day Jay aya? Jay kadwak ngagmasmasa iti tinapay. Si Murot Kid din. Kuna na ngamin itay nga sumurot ngam linibasak. Si Murot magaya madyak na siputan. Alakit kadwaan talatan kaasimag. Umay kakid de. Umalis ta iti lamisaan. Ije nga to, mapantay ije second floor. Darasam. Ala, kasanon nga no sa pala. Basta umaykan. Darasam na liin. Bakit mo naman ako iniwanan sa restaurant ngay, Dalisay? Pumanaw ka man dito isang wanak. Karurod ko day tarupam. Bakit mo ako karurod? Wala naman akong basol sa'yo. Basta. Karurod ka. Ano man nga isarang-sarang kanyak day tarupam. Sabihin mo kung ano ang kasalanan ko. Ado ti basol mo, ako rururod ko. Feeling gwapo ka.
feeling Manila boy ka. Kan aminan a feeling at dakan ka. Pagbagay mo tinagan mo a perde, kan ti apelyido mga ulo. Pagbagay mo launay, perde ulo, na perdin sanday ta ulom. Huwag ka namang ganyan, Sapay, ang ganda-ganda mo, Dalisay. Ang puti-puti mo, at ang lalaki ng mga muscle mo. Gustong-gusto kong tinitingnan ang mga muscle mo. Uyawan na? Di ka kundi uyaw, tad ado ti madilaw di tabagem. Apay ti kunam, mayat nga kitaan, di ta kinakutong mau. Ay, Saus, hindi naman kita inuuyaw. Gustong-gusto ko nga yung malalaking muscle mo. Pumanaw ka dito, kunak, may sa. Sige, cute Feeling gwapo. San Marco, pwede bang palitan niyo si Ferdy na kasama ko dito sa bakery? At bakit naman, Dalisay? May nagawa bang kasalanan sa'yo? Ay, basta. Hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Masyadong mayabang. Feeling gwapo pa. Ano? Hindi ko kursunada yung style niya, sir. Masyadong presko. Ay, nakakainis talaga. Wala naman akong makitang problema sa kanya. Mabait naman. At saka masipag magtrabaho. Basta, hindi ko gusto ang pag-uugali niya. Oo, sige. Hayaan mo. At kakausapin ko. Hala, wala naman akong masamang ginagawa sa kanya, sir. Bakit? Masama bang tumingin, sir? Nainis naman siya sa'yo, Ferdy. Ay, hindi ko alam, Tinitignan ko lang, naiinis na. May mata naman ako. Saka, nakakayawan kasi ako sa kagandahan niya, sir. Bakit? Crush mo siya? Ha? Ay, hindi naman siguro masama, sir. Pero tingnan mo, ha? Huwag mong asarin. Baka lumayas siya, Ferdy. Ay, hindi, sir. Hindi ko naman inaasar. Tinimplahan ko nga siya ng gatas minsan, tinapon kit din niya. O sige, hayaan mo na. Pagpasensyaan mo na lang. Nagkaroon man siguro na bad mood. Oo, sir. Mabait naman ako. Makulit lang minsan. Hoy, Ferte, apay nga tutulad ka? Ha? Bakit na naman? Tultuladam ti kulor ti badok. Nakalabasit matabadom. Hindi naman kita tinutulad. Ay, ingkag sukat, makapasuron ka mat. Wala na akong damit. Linaban ko na. May sa, ingkag sukat kunak na Wala nga raw akong damit. Basa. Siyak madlangan ti agsukat. Ay na, makapasar ka. Agtutulad. Apay anak kami suot ka, Dalisay. Makapasuron da dya padat nga Ilocano. Ni ka di manin Ferdy ti ibagbagam? Ay na, nagmayat lakit din ako kudo-kudotan. Nga launay ayat igurguraan kang kuhana. Nagpresko nga rod, feeling gwapo. Kahit adama itsura na, gwapo mo. Che, nagalas. Kanti may sapay akasursuron ko, paglibakan na nga Ilocano. Kat naglawag mo't nga Ilocano ti loko. The more you hate, the more you love. Kunadamat. Ay, pulos mat, di oray aw-awan. Hoy! Anyat sit-sit-sitam dita si Ka Ferde. Ang cute mo, Dalisay. Ang ganda-ganda mo. Oh, sungbatam tawag mo, feeling. Hilaw, inang. Ha? Kaano ba? Makitam, Ilocano ti loko Ferde. Ay na, makapasara talaga. Amang waya! Amang kao! Apay kaya di nakinuray! Amang! Apayatan! Sige, ilang! Agawin na kadagaw! Bye! Wala. Dalisay! Ay, anyat sangitam, Ferde. Ni amang kao! Natayan! Imbati na kamay! Anya? Ay, condolence, Ferde. Sige, sasamahan ka naming uwi sa inyo, Ferdy. Ha? Ala, malayo sa amin, sir. At saka, baka hindi na ako babalik, sir. Ano? Kasi, wala nang magtatalon sa talon namin. Patay na si amang ko. Ay, paano na yan? Di maghahanap na naman ako ng mga kasama natin, Dalisay. Sayang ti trabahom dito'y, Ferde. Narigat ti sumapol ti trabaho dito'y Manila. Nasingpat pa ni boss. Ay, hindi na.
Dalisay? Baka hindi na talaga ako babalik. Sige, sir. Mag-impake muna ako. Sayang. Ay, sir, sayang naman pag hindi na bumalik si Perde. Mabait pa naman. Di ba sabi mo mayabang siya? Ay, sir. Noon yon. Hindi na siguro ngayon, sir. Huwag mo siyang pakawalan, sir. Mabait siya. Kung gusto mo, ikaw na lang ang sumama sa akin, Dalisay. Para babalik ako. Perde, mabalin ka di nga agiloko ka. Di ka man naging Tagalog, tagpada ta nga Ilocano. Pasensya ah. No, inlibak ko ng Ilocano ah. Sorry, Dalisay. Kahit mo ti sumurot kanya, kiti panagawid ka. Palupusan na kamot ni Sir Kay. Tapno, sigurado ang agsubliyak dito. Makaammo ka Perde. Nay, adamat ka dwa masimang pat, Ferday. Ay, wen inang. Ni Dalisay. Kayan ayat ka inang. Perde, Dalisay. Iso ni inang ka. Agmano ka? agmano ak nana. Kasya na ka ti Diyos, balasan ko. Nagpintas ka matin. Naimbagmaan ta kinayat mo to'y anak ko. Sige inang. Tayam amok ni Dalisay ka dagiti kakabagyang tayaw. Adto'y ti ulis mo, Dalisay. Kalablaba ka no day ko na ni inang. Apay mat ngayon baga manobyan ha. Ay naman. Di tanto mo ilatrong na. Agraraman. Ay, unay mo. Oray di mo ibaga. Amok nga danam na making kano bilang agaram ha. Mariklik nak magkay. Agpada ta itirik na. Kras ka. Amok akayat na. Saan ka day? Feeling. I love you, Dalisay. I love you to ko namutin na. Di na kon parigatan. Dakamukin ka. Mala. Amok ka mabayin ka mangibaga. Basta ha. Datan. Aguntan. Wine. Anya? Agsublita ni Manila. Naitabon mo ni tatang mo. Inawaga ko ni boss. Saan tang agsubli jay? Anya? Planuhin taki. Di ti pa nagkasarta. Anya? Di ka pilay nakaklon. Day takasarti ibagbagamon. Ay na. Amok ka mabayin ka lamang ibagay tayo love you kanya. Amok nga ayatin na ko. Apay no di na kay ayatin. Sumurot ka nga rod kanya. Iti pa nagawid ka. Alaman. Ha? Iso nga kasarta kidain. Talunin ta ti talon mi dito. Taawanin ni tatang ko amang sukay. Agbyag ta dito, Dalisay. Taadaw, ti bagas, kinatang dito. Ado, pa'y ti tarakin ko amanok dito, ah. Iso nga kasartan, way. Taagasawa ta kiday. Manang Biyana! Nakaluto ka, Dayana. Wala nang nakaidasarak pa yun Manganta yun. Sige, tama bisin ako. Aday tati plato yun, nanang. Ne, adda umay Anti Suleng. Magsandaya na. Umayak man. Di man ang insan marsyano, nanang. Ala, inkapastro kan di kasinsin mo, anak ko. Wala nang. Umayak man bumulot iti sinulid yo, antay. Nay. Naimas ati si daon nyo antay. Insan? Nagadubo ni Dayana iti karnit pataw. Nangankan, Marciano. Ay, saan pa'y antay? Dayana, yala am ni insan mo iti plato na. Tamangan dito yan. Ato iti plato minsan. Ay na. Kapabain insan. Antay. Kanayo na ka makipangpangan. Mababain na kaon. Ay ket, mairanamit nga ron nga panangan. Nukasta nga umay ka dito yung balay. Di, mangang kamitay. Mabainak sa antay. Ay na, asino kumati kabain mo ngay, mangan kakiday. Ay na. Solve! Nabsuga ka. Ne, nagapuam. Itay pa'y laasap sa pulan ka, Marciano. Mangantan, mabisina kon. Nangang kangamin ko man Tugot ko ti kaldero. Nangana ko. Nabsugak.
Nanganam? Sa dino pa'y kuma. Ijay balay danti suling ha. Anya? Napan ka man na nakipangan? Uy, tanim imas ti sida inday jay. O ngamin masida dito'y balay. Adamot tay tinapa si daan ta. Kaslajak mabsok mo kakasta ti sida. Di ka lang mabain iti kastangar aramidan. Pagbainak kumangay kakabagya mo ida. Najakab kabagyan ida, isuag bainak. Ngam kapamilyak dagi jay. So nga wanti rumba nga pagbainak. Uray pay. Kin may sa, awisin tak mga rod amangan. Narigat apaayan ti grasya, bakal. Nay, nagapan niya o anti sulay. Ijay tsindaan kaanakan. Napanak man nakitsinda iti masida. Anyat ginatang yung apang malaman niyo, anday. Makasid-sida ak nga rod iti pinapaitan ti kalding. Ay wow, naimas anday. Sige, tayawid kun to'y pinalingkik kaanakan. Sige anday, kaimasin niyo, tiaglutaw. Rama naman to'y linutok a pinapaitan. Nahustong latitimbla na anak ko. Nan? Naimas na ang. Aduman timakan ko no kastoy laang. Sige, mangan tangaraw din, anak ko. Agaukan iti inapaw, tanakagauak matin iti sidaan ta. Wala nang. Anti sulay, insan tayo na. Umayak man. Ne, nakasinsin mo. Ingkalukatan tiri daw. Tasyakon ti agaaw. Hanyaman nga tati masapul na. Amangan no adaman buloden nan Ala, ingkalukatan ng tiri daw. Antay. Bumulod man iti nilkater yaw. Nangikabilam iti nilkater, Diana. Yan na day jayan. Ay, day jayayam. Naiparabaw iti stereo. Ay, agyamanak. At idog naminin dagiti kukaw. Kahit nangudal mo tayo nilkater may. Kin ditoya ka ngag nilkater, antay. Nangan kan, Marciano. Ay, saan tayo nga raw, antay? Umay ka tamangan tayaw. Kababain, antay. Pagbain ng kumamay, mga kakit din. Naimas ti sidaan, pinapaitan. Mababain ako na magipangpangan dito, antay. Anya lakit tin aya. Ay, Diana, pangala ka man iti plato ni insan mo. Wala nang. Ato insan, mangan kan. Tangay pilitan dak, antay. Sige mga anak nga raw. Ay na, agrawam mo na dyan Marciano kabagis. Di yung amin ruwamon Diyan lang makipangan ti pagalistuan da. Ay na, madeno yung imot mo ti makan kabagis. Wala, agrawamon. Kanayon nga umay makipangan dito balay siya. Imbis makatipid kayo, saan? Ta may laklak aman na di atao iti kanadya. Ay na, makanla dayta. Saan ang nasaya at ti agim imot kabagis? Ay na, masuruna kiti na dyan Marciano. Isukati makan andan nga umay makipangpangan dito. Ay, kabagis. Anya si Dayo ay. Paksiw nga ikan. Kantay prito a karnit baboy. Ay, adapay ha. Adapay mo. Mangan ka. Inka ni kusina. Inka agkalong ijayan. Ay, ubon man ta. Tani, mabisina kabagis. Dapay nga minangan kahit. Ay, Wayne kabagis. Nakapinsyon ka. Wayne, apay aya. Pautangan nakman iti 2,000. Tapaggatang ko iti abuna. Ha? Bayadak tumot laeng. Igidan kung to abayaran jay sigod nga inutang ka. Kunak apaggatang ko iti agas ko din na ba iti akwarta. Dumawat ka pala iti kwarta ni Diana Awan mo't bibiyagan na. Ado, ti kwarta na di anak mo. Ha? Anan ka ba guys? Maasi ka kanya. Si ka lang ti amok nga satgan. Si ka lang amin tinaanos amang patpautang kanya. Ay na, naghimot dagiti kakabsat ta. Sika ti kaanusan, iso a paborito ka akabsat ka o kabagay. Sige, mabait lang nga raw. Tay nakalaan ti utangam kabagay. Adda pa'y kwartam, anak ko. Adda pa'y matnanang. Ikanak man pa'y iti igatang ko iti agas ko, anak ko. Adda nga minangusarak iti kwarta. Intadyo ka ni Uncle, kunayo Ha? Sana pa nagimot nanang. Ngam kitaan nyo Kanayon nga umutang ni Uncle kada kayo, ngam di pa'y nagbayad apulos. Saan nga utang ti aramidan na nanang, no di kat dawat. Ala, aw-awatan talatan. Tagawat nga min ita. Narigat mat no puwersa at nga agbayad. Kat awang nga rin pagbayad na.
Nukastasan ang makabaya, di yun pa utangan, nanang. Anya ka matin, Diana. Kabagis ko dayjay. Apay aya nga imutam. Ay, saan ko nga imimutan? Ibagbagaklaan ti agtay. Naglawat yan aramidam. Panagimot ti kasta. Imala ka iti day di amam nga imot. Ay, awan manan. Sabali man ang tinagawatan dan itimbaga. Mangan kantaon, Mersay. Dapapanak. Papanamanon, kat pananganon. Anyat linuto masiday na ya. Naggisaak iti sayute. Sinagpawak iti sardinas. Isumat lati adda. Pagsarao ti tiyangko no sayo ti sidag. Gurrood to man nagurrood ay. Anya? Kat, di ka mangan. Mga anak taw no mabisinak. Papanam ngamin aya. Inak bumulot iti pusporo, iti balay danti suleng. An-anwam ti puspuro kat addamot tay later. Pusporo nga rod ti kayat kung usaran, Mersay. Makasinik ti later. Mangan tayo, nanang. Nakagaw akon. Sige. Anti suleng. Umaya man. Simre kaklatan na. Nakalukat mo tiri daw yaw. Umayak ko mabumulot iti pusporo yaw, antay. Mangan tayo pa ya, kaanakan. Ha? Anyat si dayo aya, antay. Siniga nga baboy. Ay no, nagimasay. Umay man na naging bubulot na ito akasinsin ko. Namkit di, umay makipangan tigagara na. Oh, Diana. Nakamatider ka malata di tananak ko. Yala am iti plato ti kasinsin mo at ang mga dituyan. Huwan nanang. Ay na, siyak ti mababain iti aramidan ni Marciano, Diana. Kanayon nga umay makipangan di balayo. Mangibabain. Mercy. Isu ama sa dutan nga agtrabaho, taaddanam namaan na apakipanganan na. Dinan kaya ti agtrabaho. Anya? Wan, Diana. Kano kanayon ti apam eh. Uray saan kanon nga agtrabaho. Taaddamot pakipangpanganan na iti naimas asidaan. Paglastog na pa'y apaborito kanon ni antisuling akaanakan na. Ha? Ken pagpasikat na pa'y ti kanayon na apanagdulse iji balayo. Cake kas kada ice cream kano ti kang kanan na ijay. Wan taupin mo't nin San Marciano ijabalay, Mercy. Dayta nga rod ket. Paglastog na unay dayta. Isu ama sa dutan nga agtrabaho. Ay, sana pabalinti kasta, Mercy. Kasano nga iti masakbayan ti buklen nyo a pamilya no masadutan nga agtrabaho ni Insan. Wan nga rod. Mala, di ka madanagan ta kasaritak tumanan ni nanang. Panoy nuyan na ngamin ti aramidan dagiti kakabagyan na. Isu nga agbalinda asado. Amaw, no apay akanayon nga umay makipangan ni Marciano dito balay, Diana. Gapaw ta kay kayat nak nga antina. Syaklaang ti kay kayat na nga antina. Kat ni makabagis ko. Syaklaang mo ti kay kayat na. Ta syak ti kaanusan kada kaming akakabsat. Wan taadda kayat da kada kayo. Addaman kinawan kay kayat daklat ta. Agbalbalindan asadot. Gapo iti panang panpanuy-nuyo kada kwada. Basta pa kay dayawak ti aramidan dagiti kakabagya. Asyak ti asid ganda. Tamang ipakita anasaya atak ataaw. Isu akay kayat da. Umayak man makis istorya ka bagays. Ay katuan kabagais. Sika ti paborito ka kabsat. Tadasingpet ka akais istorya ka bagays. Naidaklan ka akabsat. Pagwadan ka. Awan umasping iti kinasingpet mo. Agyama na kabagais. Ay da, man-mano ti kasking ka akabsat. Naasi ka, ken naparabor ka. Madi ngamin ti agim imot kabagais. Tano na imot ka, imutan na kami ti grasya. Ay na, talaga nasaya at kaakabsat. Sigurado nga ijay tulangit ti papanam numatay ka kabagais. Ay na, sa anak pa'y amatay si Kamot. Ay wen, agbiag ka pa itinapaot. Ay wen gayam, pakipirma man day kabagais. Oh. Anya day ta, awan tay ay glass ko, jak mabasa. Ay na, di mun basaan, basta pirma am lata. Tapagsayaatan mo't na day kabagais. Pagsayaatan nga. Adda ka no itida para kada tayo as senior citizens. Kasta aya, mabitla nga raw tayo nakmangala iti bullpen. Ay, saan adda bulpin ko kabagis. Dito na eh. Nakasanganan, na itala agpirman kabagay. Antay, pautangan dakman? Nagpensyon kayon san kay? Manot ka sa pula maaya, Marciano. Ay, kuma. 3,000 pesos kuma, antay. Gumatang ak iti yero. Nadadaalan ta yero ti balay may. Paggatang ko kuma iti agas ko. Tanay,
Ado ti ag-agasak iti bagay kaanakan. Dumawat kay to pala kin insan Dayana, anday. Anya, Alan anday, kakaasi kami. Sapay addaw may abagyaw. Mabasa kami di balay. Taabot-abot ti bubong may. sige, mabitla nga raw. Adda kwartam, Diana. Gimatang akong itiagas yon, tamok nga awan man ng kwarta yon. Pasensya ka pa'y laeng, taimutang man ngaminan, di kasinsin mo. Maasyanak mo. Basta ginatang ko aminan nga agas yon. Malah mangantayon, nakaluto akon. Anyat pinalingkim nga si Daan. Puro anateng nanang. Gusto pa'y laang ti karne. Ha? Kita man umay pa'y makipangan day dya kasinsin ko. Anti Suleng, adda kayaw. Kunakun kat. Adda man ang tinalaing ang makipangan. Di ka kadiagim imot, anak ko. Dumanon ka, Marciano. Umay ka, tamangan tayaw. Wow. Naranak man ang panangan nyo anday. Insan. Oh, at iti plato minsan. Ala, sumango kan, tamangan ka dito yan. Agyaman na insan. Insan. Di mo sa pinagautay karne Awan, ti karne, insan. Manipod ita, isardeng men, ti agsida ti karne. Tabawal kada kamen. Ha? Ay, kastaya, insan. Ay, kwa. Nabsoga gayam, antay, insan. Nanganak gayam ni balay. Nalipata. Muti na nanganak gayam ay. Abay da jay, nalipata kag paisaw. Ha? Sige, insan, antay. At dapay gayam papanak. Oh, makita yun, nanang. No, saan anaimas ti masida? Saan na apagan ano ti mangan? Ngam no karne ti sidaan ay na isupayan ti makaun-una asumangong iti lamisaan. Itaman pa, di ka rumar iti oras ti panangan, Marciano. Di ka mapan makipangan, di balay da insan mo. Di na magsidsidan iti karnay. Puro mo anatang ti sidsidaan da. Mayat kit di atin natang. Manjak. Agguro ti tiyan ko no natang ti sidaan. Nagtumar kayo ni tiagas yun, nanang. Uwan, anak ko. Saan nga imay dagiti kakabagyak itay nakaturog, ha? Awan, mate. Ay na, di yun naman dagidya at tao. Tawanan ti kasapulan da kada kayo. Ha? Ita ko maaasarong karanda kayo, tagsakit kayon. Ngabga tawanan ti magimulan da kada kayo. Sanda kayon apagan ano nga may kitaan. Apay ngay akas jayda. Isung amuyo ita, nanang. Nana Suleng! Diana! Adda kayo? Umay kami man! Mabit lang, nanang Inak kita ano, sino day jay? Apay asak ti singiran yaw. Kadyak mat ginargaran turan day di akabagis ko. Adda pirmayo dito'y nana. Ha? Saan mi ngamin ama sa pulan ti kabagis yo? Iso adda kayo tinasitkan mi. Tada kayo mo tinanggaran turkan kwa na nga imutang kada kami. Apay nga minapinirmaan nyo day tananang. Da amo akin kwa na. Di namat imbaga nga utang gayam day ta. Ti imbaga na kat pagsayaatan mi a senior citizen. Iso a pinirma akmat adagusan Manang Biyana! Nanang, apay nga tangag purpur mo ti buok kong. Nan, kita agman. Allah, wala agpasyo. Nagadumat ti purpur nan. Nagkukuka edi rabi aya. Hindi na minsan arabi iya, nanang. Ay na, isumot lagayam Kuna mat adi kay agkukuku iti rabi itadakas. Kat, isumot na ti wayak apa nagkuko. Tandamot trabaho. Natangken kami ti ulom, Ilma. Awan dengdenggam. Anya nga ita. Awan dumot pamatiyo ka dagiti may bagbaga kada kayo. Ay na, anday takay manon. Sa balin ti panawon ita, nanang. Saanan nga uso ti kakasta. Modernon ti panawon ita. Wan, ta nagbalinan a pilosopo dagiti tattao ita. Timulad kan kadakwada, Ilma. Ay na, nanang, anday takay manon. Natangken ki di ti ulom Umapa kay manon. Natangsit kan, tadakkel kan, Ilma. Apay, anyat mapaspasamak kada kayo nga gina. Dahita anak mo awan dengdenggan na. Nagkukuman gaya man idirabi Sumot lang agap-apa kayo manin Apay, di mo amaw nga duti din na ka, isti pa nagkukumit nasip nga Ilma.
Agpurpor ti buok. Ken nagapat ti anak ken naganak. Ay na! Da kayo matlat aramid iti pag-aapaan, tatang. Nanang. Agugubat tayo no isaw. Natangken namin ti ulong. Isong aga-apa tayo, Elma. Basol mo. No apay nga agaapat tayo ita. Ilma. Basol mo. Makapakatawa mo dadya ka trabaho, manang. Kat, idi kwan. Anya nga iti si Maruna na pasamak ading. Natinag na, di pustiso na. Ay, agulimag kayo man nagkapsat. Isardang yun ay tapan nagkatkatawa yaw. Ha? Amuyo, Domingo ita. Ngam kumanatawa kayaw. Man ano kumay, ano Domingo ita, tatang? Madingarod ti agkatawa iti Domingo. Aldaw para iti apo ti Domingo. Isong agulimag kayaw. Makakatkatawa kami nga rudmet, tatang. Agulimag kayo kunak, Arlene. Kumarangkang kamag nga. Ikaw miyaw, nakitang iwat yaw. Agkararag kayo kiday. Mala, sumrag kayo ka nagiti silid yaw. Tayo kaya agkararag. Agkararag karamidan yaw. Saan nga agkarangkang? Alan manang Ilma, mapantan iti silita. Tay tuloy ta, ti agkataway jay. Husto, ti katawa kunak. Uwan, tatang! Kaano nga ngayam amunak talaga ti dadakkel mo, Ilma? Kuwang amin. Ay, Anya, kuwang amin. sigurado ka? Nakasagana ka na sumango kadananang kang tatang ko? Uwan, Ilma. Yam amuna ko na. Tapno nawaya akmat ka namang sarsarong karking ka iji balayaw. Sige nga, Ron. Ipasyar ka iji balay ni Ronald. Nanang, tatang, iso ni Ronald. Kaayan-ayat ko. Ronald, iso dadagiti dadakkel ko. Agmano ak, tata, nana. Anya trabaho, baraw. Kwa, balsamador, tata. Balsamador. Balsamador ka. Ay sos, bari-bari. No adda kayo asimurol iti daytoy a tao. Pang-asiyaw ta, di da kam an-anwan. Ay, Arlene! Arlene! Abay, nanang. Mangyatag ka man, dalasem! Ha? Anyaman ti bagbagayo na. Ay na, tila isang sangpo mo diti balay, Ilma. Mangyatang tayo. Tama nga nusir ti malas ti balay tayo. Ronald Baraw. Mabit lang ha. Kasarita mi pecho anak may. Nanang, tatang, nasingpot ni Ronald. Uray no nasingpat no pasigmat akararwati nakaupakan ko na. Balsamador mo gaya. Anyaman dagita nga ibagbagayon, aya. Ada third eye ni nanang yaw. Adamit fourth eye kaw. Nakita may dagiti kararwa nakatipel kin kwa na. Ay na. Saan nagaputabal sa mador ni Ronald kat kastaman ti ibagbagayon? Kan nakita ti gugut na idi nagisom. Madi, nangisit ti gugut na. Naimot ti kasjay. Uray siyak. Nadlaw ko mo tayo na. Kan medyo bangkeng tagong na. Mas masaya may isang abot tagong na. Nalawlawa tayo kanigid. Nalakamay abot ti kasyay. Nalakamay disgrasya. Kan basit ti lapayag na. Awan mabalo ka adagos. Mabiit ang matay dayjay. Nabasit ti lapayag na. Adula amin dito nga ibagbagayon. Apay nga di baboy. Nagdakkel mo ti lapayag na. Nga mabiit mo't amatay. Takanayon dapar dyan. Uy-uyawan yung di tao. Saan na pa naguyaw? Ibagbagami la ti agpay show. Wan, iso asinamon na di alalakay. Tamabalo ka adagaw. No iso ti pakiasawam. Babasay. Dagiti lapayag na. Ala, huston manang. Di ka nagsangit. Awanan ni Ronald. Di na kun inawagan na pulos. Nabainan ka no kadagiti bagbagadanahan ng kantatang. Manang? Basol danahan ng kantatang daytoy. Adamat basol tinobium Di na ka mailaban. Kahit asawon day ta, sinsinan di panagayat nakin ka, manang Elma. Arlene. Adupay mo ti lalaki dita. Saan laan ni Manong Ronald? Hay, kasano nga tan tinobyok? Apay tinobyong, Arlene. Kaya't nan nga agkasar kami, manang. Amangan no addaman maibagadananang kantatangan. No siyak ti ka, agkasar kayon itilimod. Sigurado adilawan damanun. Among matanti kinapili dagiti dadakkel ta, Arlene. Mabutengak, manang. Yam amok tulatan kadakwada. Asino jay kadwa masimang pag Arlene. Ni Johnny, nanang. Nobyok. Ne, adagaya man nubiyom.
Apay nga itala nga ibagam. Mabuti nga ngamin, nanang. Ang mga noong tandak. Saan kami nga agunget? Basta karapat dapat aparaking ka. Ha? Ngam, adda nadlaw ko itay nagmano kanya. Anyat nadlaw yo, nanang. Siping ti tangan ti ima na. Ha? Kat, man ano ko ma? Aywan, dumanon da ka nun, nanang. Ay. Saan nga sigurado na ita lalaki? Taado ti nakitak amadas kingkwana. Anya? Agsasarita tayong tupay kada tatang mo. Pagawin ng payla ang tanupyong arlay. Saan mi akayat dayjay aparakin ka, Arlay? Taapay mat ngay, nagsingpot ni Beltran, tatang. Kitnusiping ka no ti tangan ti iba na. Ay sos, isukat na kanto dayjay. Ha? Duan to ti asawa dayjay. Tilay bagbagayo mat, jackpot yun. Adula amin ngay bagbagayo. Ay. Di ka suksukir. Pausto amin ngay bagbagamay, Arlay. Kan kuna ni nanang mau, nagsabat nagitikilay na. Nauyong ti kasjay. Anya? Kakasikantaw, itikabel ken kwa na. Iswa sinam dayjay. Sana may karinayay ken ka. Agbabawi kanto, no iso ti pakiasawam. Ay ayatak ni Beltran, tatang. Awan serbe day tangayat-ayat. No agtuok ka magtitisidog na. Sinam dayjay, Arlay. Oy, Ima, umay nakakanupasyar ni Manong ko. Crush na ka, sika. Ala nila yan, tili ibagbagana. Saan man, crush na ka ni Manong ko. Mabuhain lang nga, agpuno. Umay nakanto kanupasyaran, agpakpakuyog nga rin kanyak. Anya? Kuyog aktawen. Di mo bas-basta dun Nasiyang patmat ni Manong ko, nagagat pa. Awan bisyo na. Isu di mo bas-basta dun, wan. Sika talaga. Ilma, umay ka man. Taday paramid ko ken ka anak ka. Ay, naimbag nga orasyo, tatapipiyang. Ay, kastamat, Lia. Adabi ti paramid ka ken ni Elma. Way. Sige, agawidak matan, tatapipiyang. Nangagaw ti imbaga dayjay Alia. Ya kaya ti kabsat na parakin ka. Ha? Ay, di mo pasang bayan dito'y balay ti kabsat na. Tagis ang part, iti malas dayjay. Anya? Di mi peg ti ulo na. Nakita ti sip ti ulo na, hindi nagpakalbaw. Di mi peg. Saan around? Matitikas jay. Agbabain to na jay. Kan babasek ti gurong na. Di na kanto masalak ni banda jay no adapigad. Tila ibagbagayo manon. Ay, makamuka no di ka mabatay. Basta jak kayat na jay alalakay, para kita. Elma, Arlene, bumakat kayo na abala siyang. Apay awan plano yaw, makiasawa. Ay na, kasano ang makiasawa kami, kat masagat mo't dagiti lalaki nga agaram kada kami ide, nanang. Wan nga rod iso nga ita, awanon ti agaram kada kami, tabumakat kamin. Mabalintay. Awan nga rod ti agaramon. Tanang asawa mo't dagiti agar-aram kada kami, ide kaububingan mi paylaan. Makiasawa kayo. Awan pulita yaw, aba. Iso makiasawa kayo. Wen, uray adala ko mamay siya, makiasawa kada kayaw. Awan nga rod ti agaram kada kami, nanang. Nagadunto mga min ngat at tengyo. Anya ngay, nabakitan kami na babalasang. Adayarim ni tatang yaw kada kayaw. Anya? Wan, ikuyog kunto dito'y balay. Takayat na kayo, amam-amaw. Pagpilyak to, sino kada kayo, ti kayat na ngasawaan. Ni manang langan Manjak, sikan Arlene. Ay, di kay agin diday. Bakit kay lagaruda na babalasang? Agpili-pili kayo pailaan. Basta di kay pumanpanaw dito'y balay. Ay kuyog ko, intong bigat ni Antonio. Nagpipintas mo't gayam na gito'y anak mo, Pipeng. Sino ti kayat mo, kadakwada, Antonio? Kwa, ni Arlene langan tao bubingam siya. Ha? Ay sana. Sika ama ng tagbagay kayo. May sak a pensyonado, ken negosyante abalo. Ay, si Carlene. Si kantiyaram ko, kini Antonio. Tauray lakayan. Patyag natindog pa itibiyag na. Taragdakal tilapayag na. Hay, manjak tatang. Agbakbakitak langan na balasang. Si kangarudan, Ilma. Nalawa timuging ni Antonio. Nalaing to, tagbalingan na kayo. Manjak tatang, awan plano ka magkasawa. Di kay man kundi pakipot, Arlene, Ilma. Nabakitan ka lang karudan. Kundi pangina kayo pailang. Dapo matlakad na kayo Isoan na bakatan kami. Tatang. Arlene, di mo tutupan ni tata. Sika, Ilma. Tas sika tipakbakit.
Sika, ti makiasawa ken ni Antonio. Agkasar kayo ni ti kabitan na panaway. Anya? Diyak kaya ti makiasawa kan ni Tata Antonio, Arlene. Manang Elma, No apay mo't ngamin nakas jay gananang kan tatang Inis i-strict kon data iti kalabas. Sa itatan na bakit tan abalasang, pilitan data na makiasawa iti di tamot kayat. wan nga rod lakay paymot nga rod. Ay. Apay, anyat sang-sangitan niyo, tatang. Ni Antonio. Natayan. Niya? Salamat. Ayat ko na, Ilma. Ay, awan, tatang. Awanan. Sana na matulog ti kasarayo, Ilma. Tanatayan ni Antonio. Oh, makita yo, tatang. Dakkel mo tilapayag ni Tata Antonio. Natay mo tadagos. Mamatpati kay tumat kadagita.